Kadagkuan sa MECO, NGCP ug DPWH ipatawag sa sesyon sa konseho sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Kini aron makahatag og katin-awan sa posibleng umento unya sa bayranan sa kuryente o sa pagpatuman usab sa rotational brownout karong summer. Ani ang report. Gipadad-ana ni Mayor Junardahong Chan og suwat ang konseho aron mopahigayon og executive session sa ingon matuki ang nag-ung-ung nga aumento sa bayranan sa kuryente ug ang posibleng pagpatuman og rotational brownout karong summer. Atol sa executive session, imbitahon sa konseho ang kadagkuan sa Mactan Electric Company kun MECO, National Grid Corporation of the Philippines kun NGCP o Department of Public Works and Highways kun DPWH. How we can prevent this, no, nga ingon ani unta nga nabalik na ang ekonomiya sa ato ang syudad, ang atong gisaligan, ang atong mga hotels, ang atong mga industrial companies. Unya inani ato ang dunay scheduling of brownouts every day for 6 months. Niadtong Martes, tuyong mipatawag og briefing ang MECO aron pagpasabot sa nasinating power congestion mugna sa pagkaigo sa usa sa mga transmission lines sa NGCP sa usa ka kontraktor sa DPWH nga may proyekto karon sa UN Avenue, Mandawi City. Tungod niini, usa na lang ka transmission line sa NGCP ang gisaligan sa supply sa kuryente sa tibok franchise area sa MECO sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa lungsod sa Cordova. Samtang si Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Cindy King Chan miingon nga gitun-an pa niya ang pagpalabang og balaod nun sa Kongreso aron pag-awhag sa Energy Regulatory Commission sa pagpatunga ning maong suliran. Nakita sa kongresista nga gikinahanglan usab ang pag-abag sa Executive Department ilabi na kay nanginahanglan og dinali ang kasulbaran ang maong issue. For me, it's a really long process. If it's really urgent, no, it needs the intervention of the executive branch, which is our president, no. So mo appeal bata. We will talk with Mayor Ahong and also the councilors kung unsay atong appropriate action. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.